Mga kapuso, uman sa pila ka tuig nga pagsikad siyang tricycad, hingpit na nga natagamtaman sa atong bisita this morning ang kalampusan. Pinaagi siyang bugos nga pagpaningkamot ug pagsikad, paingon siyang pangandoy. Siya nakalampos sa kolehiyo nga magna cum laude pa. Di na nato dugayon pa ato makauban this morning ang magna cum laude sikat driver ng Iligan City nga si Gerson Abu-Abo. Good morning, Gerson, and welcome diri sa At Home with Jebay Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Good morning, sir. Okay ra kayo, sir, no? And karon kay I am out of words, like tama ni nag-viral akong story og kalit. I am happy. I am out of words lang. Bako kasabot sa kong gibati, but I am still grateful sa opportunity nga gihatag sa kuha. Congratulations, Sir Gerson. Finally, nakahuman gyud ka sa imuhang pag-eskwela ug magna cum laude pa. Pwede ba masayod pila imong edad sa diha nga nagsugod ka as tricycle driver? So, nag-start ko as Sika driver when I was a senior high school student. Nag-start ko Sika driver kay tungod kay I want to help my family. Nimo na ko siyang source of income and napadayon siya college, second 2 years sa akong college, and na-stop siya sa, during online class, that is March 15. I have to attend synchronous classes and kinahanglan siya, di siya mabalance. Gerson, education ang imuhang nahuman nga kurso. Nganong gusto ka mahimong usa ka magtutudlo? I believe teaching is my dream course, Jod. Like, bata pa ko, gina-mesmerize na ako, nakita na nako kung kagalingon to become a teacher. And karon nga nanabit ako na anak ko la nana ko sa inch of pagka-teacher. I am really happy, I am really overwhelmed. Dili lalim nga subayon ang trabaho ug eskwela. Gerson, unsa ang naghatag sa imuhang kadasig nga padayong musikad to keep forward to your dreams? No, I am overwhelmed, no. As a student leader, as a leader sa among community, and as a member of various organizations, no, and as a Sika driver, no, nakita na ko nga akong life is na purpose, and that is to inspire and to motivate people. Dili lang sa akong community, dili rekwan di ay naaday purpose, Lord, nga mag-viral bitaw ko, mag-viral ang akong story, and that what urged me to continue nga musikad pa para sa akong ugma. Karon, Gerson, how does it feel nga as a sikat driver nakahuman kag eskwela with Latin honors pa? Actually, I am out of words, Jod. Like, literal. Like, pagkuhan ako nga, who would have thought nga kanang a Sika driver kay makahuman? Isa pa is, who would have thought nga kanang bitaw na ay mga opportunities like this ang mahatag sa kuha, pero bitaw nahatagan ko og chance, nahatagan ko og opportunity to inspire more people nga ang pagskwela di ay kay di ay based on economic status, but ang pagskwela di ay is for all dapat, regardless of your gender, of your age, or of your economic status. Unsay ginapasalamatan nimo sa imuhang sitwasyon bisan pa man nga challenging kini? Pinakauna na kong gusto pasalamatan is si Lord, because kung wala siya, kung wala siya, wala iyang guidance, wala iyang hopeful words bitaw, kay dili nako makita ang akong purpose, dili nako makita ang akong motivation ug drive nga mopadayon. And ikaduha, gusto na ko pasalamatan ang akong family, akong friends, and even ang mga tawo nga nag all out support bitaw sa ako, sir. Sa akong family sa College of Education, and even sa College of Education Executive Council, sa mga students, and sa akong ka-blockmates, daghan kaayong salamat. Gerson, karon usa na gyud ka maayong role model sa tanan. Busa, aduna ba kay mensahe labi na ngadto sa atong mga kapuso viewers? Alright, sige. So, one of the biggest realizations na akong na sinati during my stay sa Integrated Institute, MSU IIT,
kay ang shoot for your stars but ayaw kalimot na imong feet kay dapat naa sa ground. Kay no matter bitaw whatever circumstances nga moabot sa imo, whatever tragedies sa kinabuhi, whatever nga mga pangdaog-daog, whatever tanan-tanan madunggan man nimo or masinati or dili, but always remember to shoot for your star. I-appreciate kung unsa ang naa ka. Daghang salamat, Gerson Abo-Abo, sa imong oras kagihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. More power to you. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.